welcome sa atong programa ang Krusada sa Pagtuong Katoliko. Usa sa mga programa sa Catholic Crusade Ministry, one of the evangelistic arms of the Oasis of Love Cebu community, headed by Tatay Dudong Lenchua. Ako pagyukbo sa atong talahuron nga Arsobispo sa Cebu, Archbishop Jose Palma. Makauban ninyo sulod sa 30 minutes kining inyong ubos kay igsoon. Manalaban sa atong pagtuong Katoliko, Brother Paul San Pablo Alima. Dili na ako masugdan kinimong programa gawas sa pagpasalamat sa atong mga regular sponsors na naghatag kinabuhi sa atong programa sa telebisyon. Sila ni Engineer Marcelino Lumayag and Brother Boy and Sister Esther Murala diha sa Tagbilaran City, Bohol. Pagingon man kang Brother Isidro and Judith Baez sa Mesa Cotabato, Brother Roxan Tapayan sa Mambaling, Cebu City, o kang Brother Basilio Ardelio sa Santo Tomas, o kang Brother Basilio Ardelio sa Santo Tomas, Davao del Norte. Atong sugdan kining atong programa pinagi sa pagtan-aw sa pangutana nga gipadangat kanato ni Sister Aurelia Candil, usa ka businesswoman diha sa Bohol. Atong tanawon ang iyang pangutana. Brad Paul, kanang nalang pa'y pangutana sa imong programa. Sa kaniadto ba, layo ko kayo sa Panginoo, kay nabisi ko sa akong negosyo, kay business-minded ko kayo. Yan namang gugoy kananan. So, isang Domingo ako pa dyan ng kawaton, nga dili pa dyan ko makasimba, kay masayang ko sa mga sa adlaw ba. Nya, atong mga panahuna, kanang kay dili man ko makasimba, dili ko makakuan. Gipantun ko sa Ginoo siguro kay kanang gitagaan man ko niya daghang balatian. Lima ka buok diagnose pag-admit na ko. Nya. Sige ra ko isa kay og tarsier kanang sa isa ka tuig siguro makasakay kog tarsier katulo. Praise the Lord karong mga panahuna kay naanak ko sa Ginoo. Wala naman po ko'y gibati nga balatian. Nya. Akong pangutana nga. Unsa may koneksyon nga tong panahon nga wala ko sa Panginoo o karon, unsa may mga kalainan, Brad Paul, pwede imo kong dugangan ang akong mga pagtuo, pagsalik diha sa Ginoo. So, dagang salamat kay Sister Aurelia Candil sa imong nindot kaayo nga pangutana kung unsa ang kalainan nga naana ka sa Ginoo karon o niadtong layo ka sa Ginoo. So lahi gyud ang kalainan kung ang tao anaa sa Ginoo o nag-alagad sa Ginoo. O gini sa Malakias Kapitulo 3, versikulo 18, ang Ginoo mismo ang nagpaila. Sa pagtandi sa kalainan, tali sa nag-alagad sa Diyos o wala mag-alagad kaniya. Malakias Kapitulo 3, versikulo 18 din sa ang balaang kasulatan. PBS version mo kini ang atong mabasa. Unya kamo mobalik kanako og gahinon ninyo ang kalainan sa matarong og sa daotan. Kaniya nga nag-alagad sa Dios og kaniya nga wala mag-alagad kaniya. So dunay dakong kalahian sa mga tao nga nag-alagad sa Dios og niadto mga tao nga wala mag-alagad sa Ginoo. O kini na pamatud-an mismo sa imong experience sa imong kinabuhi na sumala sa imong kagalingon na testimony niadtong layo ka pa sa Ginoo, so ang tanan nga time nimo bisan ang Sunday imo ning gamiton sa negosyo kay nangandoy ka nga makasapi o mahimong kwartahan. Pero unsa may mahitabo sa mga tao nga mahigugmaon sa salapi o wala na sila'y panahon diha sa Ginoo. Sa unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 9 o 10, mao kini ang giingon ni San Pablo. Sa unang Timoteo 6, 9 o 10, paminawin ninyo ang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Ug mao kini ang atong mabasa sa unang Timoteo Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod sa 10.
Apan kadtong buot madato mahiagom sa tentasyon og malitag sa daghan mga binuang og makadaot nga mga tinguha og makayudyod sa tao ngadto sa kapildihan o kalaglagan kay ang pagkamahigugmaon sa salapi may tinubdan sa tanang pagkadaotan may mga tao nga tungod sa kadako sa ilang tinguha nga masapian nahimulag hinuon sila sa pagtuo og nahiagom sa daghan nga kagul-anan. Sumatod ni San Pablo, dunay mga tao nga nahiagom sa mga kagul-anan tungod sa ilang tinguha nga mahimo silang sapian. Sumao kini ang nahitabo sa kinabuhi according sa testimony ni Sister Aurelia nga natong wala pa siya sa Dios, gusto gyud niya makasapi nga bisan ang Domingo iya kining gamiton sa iyang negosyo. Pero unsa may nahitabo sa iyang kinabuhi, sumala pa niya kanunay siyang nagkasakit ug dadkon siya ngadto sa hospital. Mao na nga kung magpalayo kita sa Dios og maninguha kita nga madato, mahimulag kita sa pagtuo o kini mahitumpawag ngadto sa makapasubo kakahintang sama sa na-experience si Sister Aurelia. So, unsa man ang atong buhaton nganong kanang Domingo nga adlaw unta nga pagsimba ato pa man ang himuon tungod kay uban nasayangan sila nga dili makanegosyo sa Domingo, nasayangan sila sa adlaw. Pero atong hinumduman nga kung atong igahin ang maong panahon ngadto sa Dios diha sa pagsimba, makasiguro kita nga ang Dios dili kayud mobiya kanato. Kaya ang pasalig sa Ginoo sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 5 mao kini ang giingon sa balaan nga kasulatan. Ayaw higugma ang salapi, igo na ang anaa kaninyo. Kay nag-ingon ang Dios, dili ko gayud kamubiyaan ni talikdan. So klaro kaayo nga ang dili maayo mao ang paghigugma sa salapi. Ang salapi maayo. Kay ato man kining magamit busa ang salapi dili kay daotan. Ang salapi maayo. Kay ngani kining salapi ato maning pwede magamit aron maduol kita sa Dios. Ang daotan mao kining paghigugma sa salapi. Ug matod sa balaang kasulatan, dili kita maguol nganuman kay ang Dios nagsaad nga dili ko kayud kamubiyaan ni talikdan. Igo na ang anaa kaninyo matod sa Hebreo kapitulo 13 bersikulo 5. So magkontento kita sa ato nga kinabuhi. Kung atong Ginoo mismo nagdapit kanato sumala sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Kung unsa gyud ang unahon nato sa atong kinabuhi. Patalinghogin ninyo ang giingon sa Ebanghelyo sa atong Ginoo dinhi sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 33. Mao kini ang atong mabasa. Apan unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios og pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton og ang ubang mabutang ihatag niya kaninyo. Sa ato pa, kung gusto kita nga blessingan o makadawat o grasya sa Ginoo, ang Ginoo nagdapit nga unahon nato pagpangita ang iyang gingharian o ang iyang pagkamatarong o kining tanan nga gidesire sa atong kinabuhi igahatag kini sa Dios. So atong nakita sa personal na kinabuhi ni Sister Aurelia nga human nga siya mibalik sa Dios, iya gyud mismong natagamtaman ang mga blessings gikan sa Ginoo. Wala na siya magkasakit,
o ngani nahibulong siya o maukini ang iyang pangutana nga ngano man nga natong layo siya sa Dios, daghan siya problema, kanunay siya magkasakit, pero karon nga naana siya sa Ginoo, wala na'y mga problema sa iyang kinabuhi. Tungod kini, kay dako ang kalainan kung mobalik ang tao sa Dios, sumala sa Malakias Kapitulo 3, Versikulo 18. Apan wala kini magpasabot nga kung naana ta sa Ginoo, wala na'y mga problema. Gani sa Mateo Kapitulo 2, kanang whole chapter, kung ato makita ang kinabuhi sa Holy Family, ni Mama Mary o ni Saint Joseph kauban sa batang si Jesus, doon ay mga problema na ilang nasinati. Pero unsa man ang kalainan sa tao nga nag-alagad sa Dios, nga doon ay problema, o sa tao nga wala mag-alagad sa Dios, doon ay problema. So tanan, doon ay problema. Mag-alagad man ta sa Dios o di kita mag-alagad kaniya, natural gyud nga dunay problema ang tao. Pero ang nakanindot, kung naa ka sa Dios, kung dunay kay problema, sumala sa experience sa Holy Family, dunay sila'y problema, pero naa man sila sa Ginoo, o uban man kaila ang Ginoo usab, muuban sa pagsulbad sa ilang mga problema. So mao na ang kalainan, nga nag-alagad ka sa Ginoo, doon naghapon kay problema, o kung wa ka mag-alagad sa Dios, naghapon kay problema, pero ang bintaha, kay kung nag-alagad ka sa Dios, ang Dios muapil sa pagsulbad sa imong problema. So nasulbad ang problema ni Sister Aurelia. Sa dihang mibalik siya nato sa Dios, giayos siya sa Dios, o wala na siya mubati pa o mga sakit sa dihang mibalik siya sa Ginoo. Pero atong hinumduman ang atong pagbalik sa Ginoo angay kini-continuous nga dili kita mo balik ngadto sa pagpakasala. Sa Juan Kapitulo 5 Versikulo 8 hangtod sa 9 kama 14. Mao kini ang pasidaan kon warning sa atong Ginoo niadtong mga tao nga mibalik na ngadto kaniya. Juan Kapitulo 5 Versikulo 8 hangtod sa 9 kama 14. Si Jesus miingon kaniya, tindog dad ang imong higdaanan og lakaw, og diha-diha naayo siya, og gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Og sa Versikulo 14, human kini mahitabo, gikahibalag ni Jesus ang tao dito sa templo, og miingon si Jesus kaniya, tan-awa, naayo ka na, ayaw na pagpakasala, aron dili ka mahiagom sa labipang mangilad nga hitabo. So kita di ay nga mga tao nga nakatagamtam na sa panalangin o pag-ayo sa Dios. Atong natagamtaman ang kahibulungan nga mamilagro sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung kita mobiya sa Dios o mobalik sa pagkadautan matod sa atong Ginoo, mas grabe pa ang atong ma-experience na trahedya sa atong kinabuhi. Ngani sa Hebreo Kapitulo 6, Versikulo 4 hangtod 6, mo kini ang atong mabasa. Hebreo Kapitulo 6, Versikulo 4 hangtod sa 6. Kay unsaon man paghinulsol pag-usaw ni atong namiya, kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit o nakadawat sa ilang bahin sa Espiritu Santo. Gikan sa ilang kasinatian, nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios o nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot na katuigan. Apan, namiya gihapon sila, dili na mahimo ang pagbabalik kanila sa paghinulsol, kay gilansan nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan sa atubangan sa tanan. Sa ato padunay mga tao nga nakatilaw na sila sa kaayo sa Dios, nakasinati na sila sa grasya sa Ginoo, apan mibiya sila sa Ginoo ug mibalik ngadto sa pagkadautan. Mao kanang
giingon sa atong Ginoo kung atong matagamtaman ang iyang grasya, magpabilin kita diha kaniya. Kay kung bubulag kita kaniya, mas labi pa ang mahiaguman nato kakadautan sa atong kakinabuhi. So salamat kayo sa imong nindot kapangutana, Sister Aurelia Candil. Inaot nga magpabilin ka diha sa Dios o dili na bubiya sa pag-alagad kaniya. Okay, balik kita sa atong programa, ang Krusada sa Pagtuong Katoliko, usa sa mga programa sa Catholic Crusade Ministry, one of the evangelistic arms of the Oasis of Love Cebu community, headed by Tatay Dudong Lemchua. O kini mo ang programa sa telebisyon, gisuportahan sa atong mga regular sponsors, Engineer Marcelino Lumayag, Brother Boy and Sister Esther Murala, diha sa Tagbilaran City, Bohol, o kang Brother Isidro and Judith Baez sa Mitsayat Cotabato, Brother Roxanne Tapayan sa Mambaling, Cebu City, o Brother Basilio Ardilio sa Santo Tomas, Davao del Norte. So atong paminawan ang laing pangutana gikan kang Sister Vivian Aliera, usa sa mga lumilihok sa Love and Mercy Community. So atong tanawon ang iyang pangutana. Red Paul, nganong naa may position? Naa ba na sa Bible? Tinuod ba na nga kanang naa sa Bible ang kanang position? Tapos nganong man na ang kanang mga laing tinuhoan na magbasa raw sila sa Bible, luwas na sila. Tinuod ba na, Red Paul? Salamat kayo. Okay, salamat kayo no, Sister Vivian, sa imong nindot nga pangutana. Kung naa ba sa Bible ang prosesyon, o matod po sa ubang tinuhan, maluwas na daw ang mga tao, pinaagi lang sa pagbasa sa Bible. So doon ay duha ka pangutana, ipaabot ka nato si Sister Vivian. Kung naa ba sa Bible ang prosesyon, ang tubag, ana akini sa Biblia. Dinhi sa New International Version o sa translation sa mga non-Catholics, mo kinang atong mabasa sa Psalm chapter 68 verse 24. Paminawin ninyo ang Salmo 68:24. Your procession has come into view, O God. The procession of my God and King into the sanctuary. So naa ba ang prosesyon sa Biblia? Ang tubag na. Gani sa mga Jehovah's Witness, din sa ilang Bible nga ang bagong sanlibutang salin ng banal na kasulatan, ato mabasa sa 2 Corinto 2:14. So mokin din ato mabasa sa Biblia sa mga dili katoliko nga naan yun ng prosesyon. 2 Corinto 2:14, sa bagong salin ng banal na kasulatan. Ngunit salamat sa Diyos na laging umaakay sa atin sa isang prosesyon ng tagumpay kasama ng Kristo. So klaro nga na ay prosesyon sa ilang Biblia. Colossians 2:15. Sa ilang gihapong bagong sanlibutang sali ng banal na kasulatan, mausap kini ang atong mabasa sa Biblia sa mga dili katoliko. Lantaran niya silang itinanghal sa madla, gaya ng mga dinaig na inaakay sila sa isang prosesyon ng tagumpay sa pamamagitan nito. So bisan dai ang mga Bible sa mga non-Catholics, klaro nga doon na yung prosesyon sa Biblia. Ngani sa Joshua chapter 6 o 2 Samuel chapter 6, ni adinhi ang mga prosesyon sa katauhan sa Ginoo. During sa time ni Joshua, milibot sila sa Jericho, nagprosesyon sila o pinaagi sa gahom sa Ginoo, dili pinaagi sa ilang kagaling makusog, nabungkag ang paril sa Jericho ug nakadaog sila. Ang ilang gihimo nagprosesyon sila. Ug sa dihang ang Ark of the Covenant giprosesyon usab.
o gani si David sumala sa 2 Samuel chapter 6, nagmisayaw siya. Atul na ba karon sinulog, no? So, misayaw siya atubangan diha sa salarawan sa duha kirubin, diha sa arka sa kasabutan, sa dangi procession, kining maong Ark of the Covenant, nga na diha ang image sa mga arkanghel o anghel. So, sa ato pa, naay prosesyon diha sa balaan nga kasulatan. O ang gihimo sa atong simbahan katoliko nga prosesyon o sa kinik biblikal nga gihimo sa mga una nga mga alagad sa Ginoo. O ang ikaduhang pangutana ni Sister Vivian, kay matod pa daw sa uban nga tinuuhan, sumala sa iyang experience, nga maluwas na daw ang mga tao, pinaagi lang sa pagbasa o Bible. So tinuod ba daw kini nga maluwas ang tao pinaagi lang sa pagbasa sa Bible. Ang pagbasa o Biblia, importante. Ngani sa Gipadayag Kapitulo 1, Versikulo 3, mao kini ang atong mabasa. Gipadayag Kapitulo 1, Versikulo 3. Bulahan ang mubasa ni ining basahuna, og ang mamati ni ining maong mga panagna, og magtuman sa nahisulat ni ini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. So importante ang pagbasa, pero dili kay pagbasa lang. Pagbasa, pagpaminaw o pagpamati sa imong gibasa, og labaw sa tanan, ang pagtuman sa imong gibasa. Kaya kung ikaw ka lang nagbasa sa Biblia, bisan mamati ka sa giingon sa Biblia, unsa may giingon sa Santiago Kapitulo 1, Versikulo 22 o 25. Paminawin ninyo ang Santiago 1, 22 hangtod sa 25. Maukini ang atong mabasa dinhi sa balaan nga kasulatan. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinunoa, tumana kini ang mamati sa iyang pulong, apan dili magtuman ni ini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin o makita sa iyang tinuod nga hitsura. Makasud-ong siya sa iyang panagway, apan inigpahawa na niya, malimot lang siya dayon sa iyang hitsura. Apan ang tao nga magsulti pag-ayo sa hingpit nga kasuguan, nga nagaluwas sa mga tao o magpadayon sa pagtamod ni ini, o dili kutubra diha sa pagpamati kanang tawhana panalanginan sa Dios sa iyang buhaton. Igo ba lang kitang mubasa? Igo ba lang kitang mamati? Ang tubag dili. Importante ang pagtuman sa atong gibasa. Maong ang Salmo Kapitulo 1, Versikulo 2, hangtod sa 3. Unsa man ang giingon sa balaan ng kasulatan. Atong basahon ang Salmo 1, 2 o 3. Palihog, paminawin ninyo ang Salmo Kapitulo 1, Versikulo 2, hangtod sa 3. Ikalipay gayod nila ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, og nagtuon sila niini adlaw o gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili maluya, og sa tingbunga mamunga, sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Unsa dayang mahitabo sa usa ka tawo kung siya nagtuon sa pulong sa Dios adlaw gabi, mahimo siyang successful sa iyang kinabuhi. Ang tanan niyang buhaton mahimong magmalampuson kay sama man siya sa usa ka kahoy nga natanom daplin sa suba. Makita nimo kanang kahoy nga daplin sa suba, mabuhi siya sa taas nga panahon ug mamunga siya sa panahon sa tingbunga. Mao nga importante gayud ang pagbasa sa Biblia. Importante ang pagtuon sa Biblia ug ang pagpaminaw niini. Kay ang Biblia mao kini ang giya sa atong kinabuhi. So kung ikaw magalakaw diha sa dalan, ngangit-ngit, sigurado gayud
na ikaw masukamon o mapandol. So ang atong kinabuhi sa kalibutan, wala sa kahayag sa Dios. Wala malamdagi sa pulong sa Dios. Ang atong paglakaw niining kalibutana, sigurado gayon na kita masukamon. Apan pinaagi sa lamdag sa balaang kasulatan, kurato kining gamiton nga giya sa atong kinabuhi. Danag ang dalan nga atong padulngan ug matod pa ni Salmistan David sa Salmo 1:2-3. Magbalampuson ang atong ginahimo. Mao nga importante gayud ang pagbasa sa Biblia. 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16-17. Mao kini ang atong mabasa dinhi sa Biblia. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanan maayong mga buhat. Sa ato pa, importante ang pagtuon sa Biblia o pagbasa niini o labaw sa tanan nga puy-an ang pagtulunan niini. Dili igo ang pagbasa lamang. Ang importante mao ang pagsunod o pagtuman sa gitudlo sa atong gibasa diha sa balaan na kasulatan. Salamat kayo, Sister Vivian Aliera, sa imong lindot kayo nga pangutana. Dili na ito matapos kining atong programa, gawa sa atong pagpasalamat sa atong mga regular sponsors na naghatag kinabuhi ng mulawig ang atong programa sa telebisyon. Sila ni Engineer Marcelino Lumayag o Brother Boy and Sister Esther Morala diha sa Tagbilaran City, Bohol. Brother Isidro and Judith Baez sa Mesel Cotabato. Brother Doc Santa Payan sa Mambaling, Cebu City. O Brother Basilio Ardelio sa Santo Tomas, Davao del Norte. O salamat kayo sa inyong padayon na pagsuporta o pagtanaw sa atong programa, ang Krusada sa Pagtuong Katoliko. Kining inyong ubos kay Igsoon, Brother Paul San Pablo Alima, manlalaban sa atong Pagtuong Katoliko. Kini ang Krusada sa atong pagtuo. O God bless kanatong tanan.